Pagampo alang sa balaang pagpanalipod. Bililhong Amahan, Diyos namong tanan, magbubuhat sa langit ug yuta. Akong gisangat kanimo, kining panalangin, nga unta padayon mo kaming panalipdan. Sa tanang katalagman nga mga aksidente, kadaot ug uban pang mga risgo ning kinabuhi. Ginoo, wala kami laing tangpanan kundi ikaw. Wala kami igong kusog ug gahom nga sa gubangon ng mga katalagman ug disgrasya nga mahimo namong matagamtaman. Akong gihangyo kanimo nga unta luwason mo kami tanan sa tanang peligro. Luwasa kami, Ginoo, sa mga kasamtangang pag-antos gikan sa pagbuto sa mga bulkan, sa pagdausdos sa mga yuta sa kabukiran, sa padayong pagbaha, sa mga pagdaot sa panginabuhian. Tabangi kami, Ginoo, pasaylua kami sa mga gibuhat pud namong kadaot sa kinaiyahan. Mangayo akong igong kusog nga magpabilin kaming ligdong ug ligon bisan pa sa tunga-tunga sa kahadlok. Ilikay mo kami gikan sa mga kadaot, lakip na ang pagpandaot gikan sa isig kaingon. Akong ipadangat kanimo ang pangangalangin nga makabaton og hustisya ug bendikasyon gikan sa mga pagbiay-biay, pagpandaot nga natagamtaman og nasinati. Labaw sa tanan, hayagi ang among salabutan, Amahan, aron magsubay kami kanimo ug sa tamang dalan kanunay nga puno og pagsalig, pagtuo ug paglaom sa among huna-huna ug kasing-kasing, nga makita usab sa among mga pulong ug sa mga buhat. Buligi kami palihog sa grasya, sa pang-adlaw-adlaw nga panginahanglan, sa grasya usab sa panaghiusa og kalinaw, sa gugma gikan sa among kaugalingon, sa among mga panimalay, ug sa tagsa-tagsa sa isig katawo. Amen.